Maayong gabi mga kaigsuuna no. So dako na po kay natong kadaugan karon nga kitagaan na po tag another nga kinabuhi sa atong buhing Dios. So busa angay na po tang magpasalamat kaniya mga kaigsuuna sa tanang higayon no, sa matag adlaw nga kita makamata pa og ginhawa tungod sa atong buhing Dios. Buhi pa kita o gitagaan taniya another nga kinabuhi. So angay kita magpasalamat niya, ato siyang pasalamatan o pasidunggan sa iyang pagkamaayo. So karong kagabi na mga kaigsuonan, aduna na pud ako'y i-share kaninyo nga mubong pulong no, gipa-remind kini sa atong buhing Dios nga ako kining isangyaw diha kaninyo no. Isangyaw kuningi maayong balita mahitungod kini sa pagnaog ni Jesus Christ diri sa kalibutan, nga ang iya din gibuhat nganong ninaog sa diri sa kalibutan, gipadala siya sa atong amahan nga naa sa langit tungod sa pagbungkag sa trabaho sa yawa no. Nasayod kamong tanan mga kaigsuonan ang mga daotang buhat, mga dili maayong buhat, iya kana sa yawa. Karon mga igsuonan, mouni ang pulong nga gipa-remind kanako no, mga akong isangyaw diha kaninyo. Atong abrihan og naamoy Bible, unang Juan kapitulo 3 bersikulo 8 nga nag-ingon ang kasulatan, ang magpadayon sa pagpakasala iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayud sa sinugdanan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. So mao dayng hinaog si Jesus Christ diri sa kalibutan mga kaigsuonan para iyang gub-on ang buhat sa yawa, iyang gub-on ang mga buhat nga dili maayo, iyang gub-on ang mga makapalaglag sa mga tawo mga kaigsuonan. Maunang si Jesus Christ minaog dari ug nagbilin siya maayong balita para isangyaw sa katawhan mga kaigsuonan. So no, maayo kaya nga atong buhing Dios si Jesus Christ, nagpakamatay siya tungod sa atong mga sala mga kaigsuonan no. Kinsa bagud ka nga angay pakamatyan, bisan si kinsa nga tawo nato ani diri sa kalibutan mga kaigsuonan, dili yun mabuhat ang gibuhat ni Jesus Christ. Magpakamatay ka sa sala sa uban, lisod kinabuhaton sa tawo mga kaigsuonan, pero si Jesus Christ kaya man niya na dili unta mamatay, dili magpalansang sa cross, kaya niya buhaton tanan mga kaigsuonan no. Isa lang katawag niya sa iyang amahan, magpatabang siya ug padala iyang amahan og maang anghel, pero wa niya na gihimo kay tungod gusto niya matuman ang nakasulat sa balaang kasulatan. So kanila ako ma-share kaninyo mga kaigsuonan nga gipa-remind lang ta sa atong Ginoo nga ang pagnaog ni Jesus Christ diri sa kalibutan mao ang pagbungkag ug pagpugong sa mga binuhat sa yawa, sa mga dili maayong binuhatan. So hinaot ta mga kaigsuonan, madasi kamo sa pagbasa o sa balaang kasulatan nga antud aduna mo'y may balaan sa mga ayong balita sa pulong nga gibilin ka nato dinhi. So kanilang ako ma-share kaninyo. God bless you sa inyong tanan, in Jesus name, Amen.